si Bunjing, nagpadako. Nagsugo ng mataan ba? Kaya na yung bangko. Nagsigig, lingko-lingko. Nagkakubangan ng sa amin. Nag-make up. Ayaw, di ba? Mataan. Bunjing! Unahin sa ko din siling. Ako yung maghikay pa ko na sa loob. Mapriso ka. Taka. Ayaw, di ba? Sus, pagulat sa ko, tita. Kabalo ba ka, nagalaga na ba ako? Nag-arte-arte pa ko din. Kaya sige, buhagi akong crush ka ron. Sige, dukag. Sige, panawag sa kuha. Pasan ko ng silikon dihagot. Sa mukha, oy. Namuk ayo, kabang nagpa-arte-arte pa ta diri. Hoy! Uy, basta mo apli na dito kong krason. Kinahanglan ko apa, di ko karon. Kay kinahanglan. Mapasugot si Bako to si Roger. Ambot, uy. Anong mabuang man di ko ba sa maagi si Roger, uy? Oh, shit! Bahala dyan as tita diha. Basta kay ako. Mga arte ko, bahala ka ng siligunon diha. Agay! Bunjing, pagkagwapa na ni Bunjing. Napay di ko laso-laso. Shit! Bunjang! Ayun na ba? Punay ko direk sila. Hikay pa ko na sunod. Sige, pagpapulo na yung naong dia, ha? Kalagot yun mo, tita, oy! Kabalong dalaga na ta! Ikaw na ko naman dalaga, di na kay Crush, di ba ka magpagwapa? Bantay na ka dyan, magbut-but yan, di na ka na sinigan daron, bantay lang dyan ang siligunan diya. Ikaw, Maridre, karong ka. Sige na lang, oy, manan lang ko, tita! Kalagot yun, anak niya, oy! Kalagot yun, oy! Kalagot yun! Bawal na pasiksi pa ta. Kaya naatay pagkipasiksihan. Suko-sukoon pa kitag panilhin kaning palibot. Kalagot yun kaayo. Agay! Kalagot yun nga tita, uy. Hala, naman na si Roger na sa atbang, oh. At doon na gumi. Ay! Hi, Roger. Ayaw, di ba? Bunjing, anay ka dire. Siyempre, kung asa ka, napod ko. Naka-GPS na ko sa kong kasing-kasing. Ayaw, di ba? Kakuya ko dinoy. Bini mo, Roger, wala ko katulog magsiguna-una sa imuha ay ambot. Ikaw, Roger, ka nang magsigig dagan-dagan sa kong kasing-kasing uguna-una. Munang di ko katulog. Sa muka. Aray Anong ko. makumain kasi lang, dili ka makatulog. Ayaw, di Ano ba? man, ikaw ka na nahigog ma. Lalimba. Siyempre, ikaw magipitik sa kong kasing-kasing. Ikaw di ako pumiti mahuna-una. O dahil sige kang silip-silip dire sa kuha. Kung nakagusto tayo ka sa kuha. Ano, Roger? Wala ka makagusto sa kuha? Paa pa lang, oh. Aray ko. Ayaw, di ba? Paa? Kada ko pa na. Hindi, kalain na mo. Uy, mamay nanda ko. Kay, dili mo mahurot o dali-dali. Ano dahil, ganahan kagpayat. Agay! Di na gudo. Aray Pagkakong ko. kay ka, mapitili mo murag luya. Di ka, hinawayan ni mo, Roger. Ayaw, di ba? Kabalo man ko, kasi ano pag hinaway ni mo sa kuha, nga love hapon ko ni mo. Sus! Aha, dapit! Sa ato pa, dili-day ko ni mo love. Dugay na ba ako si paibog-ibog si mo ha? Wala dyan na ni mo pound sinang ako kung pagbati na si mo ha. Bunjing, baka gusto rin ko si mo. Muhatag ka sa kuwang pagkaon. Pagkaon? Sige. Ay kabala ka. Tagaan ta ka kung sa'y gusto ni mo, Roger. Tagaan ta ka pagkaon. Wait lang. Wala may mga pagkaon ni tita diri uy. Kanina ang saging o pipino. Pero bahala na, dapat yung palya kanina lang. Ako hatag ni Roger, basta tayo ganahan si Roger ani. Kanina akong hatag sa iya, uy. Basta kay ako yung hatag niya. Agay! Hi Roger! Nanagkukoy pagkaon niya hatag sa imuha, kanina yun. Ikaw namin akong gusto. Magdalagin daw butong man yun. Dara o, ganahan ka ani. Saging duha ka buo, pipino o palya. Moro dyan makaunit sa mong balay. Tama na Bunjing. Di magkinilaw ko ron sa balay. Salamat kayo Roger ha. Sugto na dyan tingali ko ni Roger ani. Ang bibi. Unya, isugot ako ni mo Roger. Ha, amot lang yung Bunjing. Murag dili naman di ka type oy. Gihatag na ba yun ako tanan nga. Ipangayon ni mo yung ka magdala kong pagkaon. Unya na diya. Unya di pa siya inikot ni mo tay. Alangan Bunjing. Kulang pa man eh. Dalay kong daghan diri abe. Sige, sunod na lang. Dalaan takag daghan. Di ka kung siya pangayoon ni mo Roger. Uhaon ako tanan. Ihatag na ako tanan sa Ayaw, mga. di ba? Sige. Bantay ka ha. Agay!
Suot sa kasunod kay mura ko pipino. Bukay sa paniig ko nga. Asa mo itong gibutang na ako dire nga gipatong saging o pipino? Kaya pipino to isagol ko to sa kinilaw kinisibunjing. Kung ano po itong salari na po, kinawala man dire ah. Gusto mo sa nga po, be? Bunjang! Patay si tawag ko, tita. Bunjang! Asang pipino dire og saging? Ano ko ba? Mugilag ka na! Di na nakabunjing. Imo na nang gatag sa kuha. Ayaw, di ba? Unsa man ang gipipit ni Roger? Nga! Paliw man tong saging! Kato mo tong ibatong na ko dire! Isugo man mo ko ni Roger, tita. Kay, ug tagaan na ako sa ug kanang makaon ug katong pipino ug palya kay sugton daw ko niya. Uto-uto di kay ka no? Dali ra ko dire. Ulit. Uto-uto kay ka tara mahuli ka. Tara,